everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Wa kaya ngayong kabalakan bahan sa ginganlan og Judea ihabrina. Tungod kay kon kinahanglanon man gyud gani sa higayon. Ako iya. Ako ang mo-offer og kasal ni atong babayhana. Oh, ako ang makigminyo unya kang Judea Florante. Sure ka, Tito Virgilio? Oh, iya. Og sa ko nang giingon. Buhaton ko niya ka na. Kung kinahanglan man gyud gani unya sa higayon. Okay. That's great, Tito Virgilio. Basta kay ang labing importante nga kamugyod si Ehoranito alang sa usag-usag. Dili na mahinog ko may mutang. Sukad lang ako gikahimamat si Tomas. Nahibaw ko. Usa na lang siya ka-espiritu. Diyos ko, langit no na mag-amahan. Unsay mensahe nga imong ipabot ng mga pangitabo karon. Nga daw dili nagkasarangan. Kung ako pangitaon ang matuod kong kugma. Asa ko kinahikap lagi. Kinsa ng pabayana. Kalisod pangitaon sa una o katapusan ko, ma. Sa usa ka sinilutan sa mortal nga kasalanan. Salamat si mo paggahin karon og oras nako ha, Sherlan. Uy, ayaw lamang nagunahon na. Ikaw ba yan hibalo? Ako mag-uol dayon. Alang-alang. Kita friendship good day. Ana lang. ay, bayi, kaning bayi ha. Ay, ikaw kuting si lamang. Usalang may problema. Sultihe dayon ng bayat. Ang salan god. Nadawat ako, Sherlan. Ako na bagong sekretary karon ni Mr. Raneto Beneferte. Hala! Balik ayo haday! Pero mao lagi uy. Daghang mga hasol sa kong paminaw, Sherlan. Ha? Mano god? Mao ka na tinuod. Mao na ako napanglantawan sa unahan. Balipod, mano di ay? Una, katong adunahang in love ay kaayo niya nga si Brina Garces. Okay. Check. Og ikaduha, ang gihatag nga kondisyon ni Mr. Virgilio Beneferte nga rin ako. Nga kinahanglan gyud kuno nga kung manguyab man ako si Ranito Beneferte, dili gyud kuno nako sugton. Okay. Check. Daghan og mga negatibong espekulasyon dahil sa ato pa kung sumpayon ng duha ka katarungan murag ikaw gibati og kagilas sa panglawas sa ani ni take note ha ani pamati listen. Be, unsa man kuno na ha, Sherlan? Ani, ikaw, dili komportable sa bago ni mong trabaho with your boss Ranito. Tungod sa girl nga ginganlan og Brina Garces. Kay, karon pa lamang gani tingali sa imong na-feel nga mahimo nimo siyang karibal sa imong love ngadtos imong boss Ranito. Mao ba? Right ba? Huy, ikaw ron? Ikaw pa nagpatakap ng kagadiha, uy? Ay, ako man yung opinion lamang. O kinanglan kang maminaw ug imong i-respect dahi. Okay, go. Ikaduha, samot na yung dili ka komportable dahi nga may kondisyon nga angay mong tamdan ang amahan sa imong boss nga maoy pinakadako sa maong kompanya.
tungod kay against mangkinis imong karon nga pagbate. Dili ba? Na ni samot og kaway lami ang atong panagsulti, Sherlan. Kaya patakat na kakukap si mong bapa. Ikaw pa, patakat lang yun kada. Oh! Kuanday, ay, paminaw. Lagi. Sa akong giingonin mo, kini, ako rang opinion. Okay. Hala, sige. Go! Oh, sige. Maura to, no? That's all. Thank you and good morning. Happy Valentine's. What's the fuck? Namura gidangat. Pagkaway klaro ni mo eh. Salamat ha. Ning gagahin mong pabora. Aron ta magkauban og panihapon na dito. Mandun sa akong amahan. Wa ko makabalibad. Oh, mao ba? Karon may tuod na jud ko. Buotan kang pagkaanak ra nito. Usahay bitaw. Makaingon ko sa akong kaugalingon. Nga nga akong amahan, pagkadagag na mong sayop nga desisyon para nako. Ranito. Bitaw, mao na tinuod. Kung mao ka rin naakaroon sa imong hunahuna. Nga sayop ang desisyon sa imong amahan alang kanaton duha. Ingnan ta ka. Nga nasayop ka anang puntuha. Ha? Yes. Mao ka na tinuod. Tungod kay swerte ko alang kaninyong mga very fuerte. Asang bahina og unsa man kanang puntuha nga nahimo kang swerte ala ka namong mga beneferte, Miss Brina Garces. Usa unya ning mga adlaw. Ako kanang pamatud-an kanimo ranito. Sige na ranito, mga unta. Oh, Hey, Ranito, ngano? Unsay mo nakita, ha? Ranito? ang misteryosong tiguang, Brina. Oh, Nasa sa bumbong nga bildo. Nagatubang siya nako. ha? Tarawa siya. Haik kay tinanawan na rin ako. Gisigahan ko niya sa iyang masukanon nga mga mata. Brina, Sige na, kaon na. Wala di ati kuwang. Naansa man ka? Madok malang kag tutukan kag makililimos. dili siya makililimos, Brina. Dili. Ranito na unsa ka man. Ngano ka? Usa siya ka espiritu. Dili siya normal nga linalang sama ka nato, Brina. Ranito, Nga ko may gituyuan niya sa mukon. Nga na. Ranito. Tinuod nga doon na. Tema. Usa man. Kuwang kas pagtuo. Kuan, gisiguro ko lang. Sige na, mga una ta. Nanghamok siya nako. Ano ka? Ranito, please. Sige na, kaon na. Kaya mo sa mutang gibati mo kung dili ni mo sudan ng imong tiyan. Gutom na na. Brina. Isa na, may ala kita sa simbahan, day. Oh, kaya nga naman day ha, Sherlan? Oh, ako na hadlok. Basin ako og muasa. Hilom diha, uy. Ikaw pa. Nagpaila lang yung kada nga dili ka hinimba, Sherlan. Maog yun. Irihis kayo ko, day. Na, pero may gayon man nga mudwa ko og simbahan ba? Ako dili lamang tigsimba kaayo. Iguro kong dagko tug kandila, ana. Nasikita na, managot na kandila. Mientras pa magsugod ang misa. Dali. Naamang ganit ko kaila nga pare din day. Ha? Sige sa man, Sherlan. Kuan, Reverend Father Jing Mejorada. Nainumdum na sa ko sa mga buhing pangitapo sa kagahapon. Si Samuel. Ang ipatay sa mortal nga lawas ni Draco. Pero wa na ang pagdumot ko niya. Nahanaw na ang tinguha kong panimaos ni Samuel Piniferte. Ang unang kaliwat nila ni Virgilio
o Granito Pinaverte. Nahibaw ko nga wa kay kamatayon. Pero kung itugot man gani sa higayon nga magpakabuhi ka isip immortal aning kalibutan, makalaom ka nga naasab unya ko uban kanimo. Aron sa makadaggang higayon, patyon ug patyon ka. Si Samuel. Ang pangabaga. Ang sinalikan sa Supreme Master. Pero mo ay mipatay nini. Diyos ko. Nahuman na ka to. Natapos na. Ayaw na sumpay pa ang mga panit sa kasaysayan. Gusto na. Igo na. Asa naman to si Sherlyn? Wa ba ka musud sa simbahan tong bayota? Hi, Ate Julia. Ikaw na sad, Inday? Kung asa ka, naasab ko. Kay ako ang imong gahapon. Ikaw sab ang akong karon, ug ikaw ang akong ugma, Ate Julia. Naglibog ka no, Ate Sa? Kinsa magid ka? Unsay imong pangalan, Inday? Judia. Ako si Judia. Sa bata pa ka. Time pa. Mahimo pa? Ayaw ko pinuangi, Inday. Waman ko magbinuang. Tanawa sa akong tangkugo. Di ba? Parehas ta, Ate Judia. Naasad ko'y aom nga porma og cross nga nabali. Unsa? Sige na, tanawa na dayon, ate. Biko no, ato tanaw na. Oh, tanawa, ate, oh. Na ano? Naatuod. Doon na sab kay ahom sa tangkuko nga parehas ning akong ahom nga pormang krus nga nabali. Ang, ako, mauman ikaw. Og bisag unsay mahitabo, panalipdan yung kanako, Ate Judia. Kay ikaw man ang akong karon, og ang akong ugma. Naglibog ko. Nga naman ha, Inday? Unsay puti pasapot ni ini? Dili ako. Siya lang nga naas kalangitan, mo ibugtong nasayod ining tanan, Ate Judia. Usa? Ako, mo'y imong giya, ate. Ako, ang imong gabay. Sige, arin ako, Ate Judia. Inday! Inday, ayaw una! Judia! Nga naman eh. Sa mga mga panghitap karon nga ako na sinati. Magkapalipog. Ikaw pa, ang imo laging pagkalaagan na. Huwag tang malagagalit, uy. Di man ka, Sherlyn. Ay, kuan man, God. Ako na ay nakita nga kaila. Kami nagtabi dito. Hapit noon ko kalimot na kuan, kita nagbuylog man di ay. Na, Uy. aray gidangat ni mo, Sherlyn, uy. Uy, tuod di ay pa. Nagpakita na sad nako ang batang babae nga alang nako. Usa ka misteryosa, Sherlyn. Salan. Mao ka ni tinuod. Hala, unya. Sala may plano ni manong buhato na na, girl. Ikaw na hasol yung maayo na anak man. Ambot. Uwa ko mahibaw ko na si angay na akong buhaton, Sherlyn. Nahasol na gid kaayo ko. Balipod. Kita ma-action magkabalaka mo tag si Ricky o Pao. Oh, Sherlyn. Oh, Mano ka? Sherlyn. Mano lagi ikaw na unsa? Ha, Miss Judia, usali mo nakitaan. Sherlyn, dinig ka lang. Kaya ako siya doolon. Ay, isa na, uy, ayaw, pagpuyo ha, pagpuyo, ayaw paglakaw. Doon na lang ko doolon, Sherlyn. Kadiyot lang kaayo. Kinsa lagi mo nagkita o gusto ni mong duolon, ha? Kinsa, oy! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.